Daligon ang Diyos ning matahom no sab nga kabuntagon maayong adlaw kaninong tanan akong mga hinigumang igsoon sa Ginoo ug mga higala. Ani no sa Panginoong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios ang nagwawali ug ani na sab kita niining matahom nga adlaw ug padayon kita nga magatuon sa mga pulong sa Dios dinhi sa balaang kasulatan. Ug ang ato karon nga tun-an mga igsoon kini ang sulat ni Apostol Pablo sa iyang ikaduha nga sulat sa taga-Korinto sa 2 Korinto kapitulo 11. Nagiskot kini may tungod maigsoon sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang iglesia. Sa 2 Korinto 11, 2 versikulo 3. Akong pagabasahon maigsoon. Kaya ako may pagbati sa Dios nung pagpangabugho alang kaninyo. Sanglit kamo ugod, ako naman gikasaad nga maasawa sa iyang usa lamang kabana nga mao si Kristo. Aron ikahatag ko kamo ingon nga birhen nga ulay. Versikulo 3. Apan nahadlok ako nga maingon nga si iba hinglimbungan sa bitin pinaagi sa lipat-lipat niini ang inyong mga panghuna-huna pagapasalaagon gikan sa maminatud-on ug putli nga pagkamanilaron kang Kristo. Hallelujah. So dinhi maigsoon si Apostol Pablo sa iyang sulat sa mga Kristohanon sa Korinto. Siya hisgot kabahin maigsoon sa ilang pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Nga diin si Apostol Pablo maigsoon iyang sulti ang ilang kahimtang ingon nga sila maigsoon sama sa pangasaunon nga ang bana mao ang atong Ginoong Hesukristo. Praise God, hallelujah. Ako masahon pagbalik maigsoon. 2 Korinto kapitulo 11 versikulo 2. Kaya ako may pagbati sa Dios nung pagpangabugho alang kaninyo. Sanglit kamo ugod, ako naman nga gikasaad nga maasawa sa iyang usa lamang kabana nga mao si Kristo. Aron ikahatag ko kamo ingon nga birhen nga ulay. Praise God, hallelujah. Unsa kuno maigsoon mato pa dinhi? Ingon ni Apostol Pablo nga sanglit kamo ugod, ako naman nga gikasaad nga maasawa sa iyang usa lamang kabana. Praise God, hallelujah. Nga mao si Kristo, no? Mao kini maigsoon ang gisulti ni Apostol Pablo sa mga Kristohanon sa Korinto. Diin maigsoon iyang pakasama maigsoon nga sila nga mga katawhan sa Dios nga mao ang iglesia maigsoon sa Dios maigsoon. Hallelujah. Ang iglesia maigsoon gihulagway og tulo ka paagi maigsoon sa atong mabasa dinhi sa Bagong Tugon. Una maigsoon ang iglesia maigsoon gipakasama maigsoon sa usa ka balay, no? Mabasa kana maigsoon sa sulat ni Apostol Pablo sa Episo, no? Nga diin maigsoon sa Episo 2 atong basahon maigsoon sa mga kadyot. Episo 2 versikulo 21 paingon sa 22. Diha kaniya ang tibuok nga tinukod nausa og nagatubo ngadto sa pagkatemplo nga balaan diha sa Ginoo. O nga diha kaniya kamo usab ginabalay aron mahimong puloy-anan sa Dios pinaagi sa Espiritu. So mato pa maigsoon ang iyang mga katawhan kita ang
iglesia sa Dios, kitang iyang mga pinili o mga linuwas maigsoon. Kita maigsoon matupag ginabalay. So sama kita maigsoon sa balay, no? Una nga gipakita maigsoon nga ang hulagway sa iglesia sa mga katawhan sa Dios sama maigsoon kita gihulagway sama sa usa ka balay, no? Umato pa aron mahimong puloy-anan sa Dios pinaagi sa Espiritu. Praise God. So mo kini maigsoon. Ug sa sulat usab maigsoon kang Timoteo ato sa mabasa sa mao gyapon nga paagi gihulagway maigsoon nga ang iglesia sa Dios mao ang panimalay sa Dios. Sa 1 Timoteo 3 versikulo 15. Ato pa din maigsoon. Pumalangan man ugaling ako, ikaw mahibalo na unsaon pagawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios, nga mao ang iglesia nga buhi sa Dios, ang haligi o panalipod sa kamatuoran. Hallelujah. Ato pa maigsoon nga unsaon sa paggawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios. So panimalay, no? Balay maigsoon sa Dios. Ug mato pa nga mao kini ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi o panalipod sa kamatuoran. Sulat ni Apostol Pablo kang Timoteo sa 1 Timoteo 3 versikulo 15. So mo kini ang una nga hulagway maigsoon nga ato usang mabasa nga usa nga gipakita nga ang hulagway sa iglesia maigsoon sama sa usa ka balay. Ang ikaduha maigsoon nga ang iglesia gihulagway usab maigsoon sa paagi sama sa usa ka lawas sa tao. Sa 1 Korinto 12 atong basahon maigsoon usab nga diin maigsoon ang iglesia sa Dios, ang iyang katawhan maigsoon, gipakasama kita maigsoon sa lawas. Nga mo kita ang lawas ni Kristo. Sa 1 Korinto 12 versikulo 13 pingon sa 14. Kay pinaagi sa usa ka espiritu kitang tanan nga mga Hudiyo ug mga Kristiyanhon, mga ulipon o mga taong gawas, nabautismo ngadto sa usa ka lawas. No, nabautismo ngadto sa usa ka lawas. O kitang tanan gipatuhop sa usa ka espiritu. Versikulo 14, kay ang lawas dili usa ka bahin lamang kundi daghan. Ug sa versikulo 27, kamo mao ang lawas ni Kristo ug ang matag usa kaninyo bahin niini. Praise God, hallelujah. So kita maigsoon gihulagway usab sama sa lawas, no? Una sa atong gibasa sa sulat ni Apostol Pablo sa taga Efeso, kita maigsoon ginabalay aron mahimong pulianan sa Espiritu sa Dios, no? Mahimong templo, mahimong balay o building maigsoon sa sulat ni Apostol Pablo kang Timoteo sab sa 1 Timoteo 3:15, kita maigsoon ang panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios. Hallelujah, no? Kita gihulagway sa lawas o balay o nga sa ikatulo maigsoon mao kini karon maigsoon, hallelujah, ang atong tun-an ang iglesia sa Dios, ang hulagway nga ikatulo maigsoon mao maigsoon nga sama sa pangasaunon, no? The bride of Christ, no? Kita maigsoon ang iyang sama sa mahimo niya nga asawa, no? Sa atong Ginoong Kristo, kita ang iyang iglesia, kita ang iyang mga katawhan. So balik ta maigsoon, 2 Korinto 11 versikulo 2. Kaya ako may pagbati sa Dios ng pagpangabugho alang kaninyo, sanglit kamo ugod ako naman gikasaad nga maasawa sa iyang usa lamang kabana nga mao si Kristo. So mo kini maigsoon ang sulti sa sulat ni Apostol Pablo sa taga Korinto nga iya nang gikasaad maigsoon sa Ginoong Kristo nga
ang iyang maasawa maigsoon nga mao ang iglesia. Mato pa, maasawa sa iyang usa lamang kabana. So usa lamang kabana maigsoon, hallelujah, no? Nga mao si Kristo. So dili pwede maigsoon nga ang usa ka babae maigsoon maminyo sa duha ka bana maigsoon, no? Hallelujah. So dinhi gisulti ni Apostol Pablo nga maasawa lamang sa iyang usa ka bana nga mao si Kristo. Tungod kay ang iglesia maigsoon ingon nga gihulagway sa usa ka pangasaw-onon, usa ka babae, mata pa din maigsoon aron ikahatag ko kamo ingon nga birhen nga ulay. So ang iglesia maigsoon gipakasama siya sa babae maigsoon, mato pa usa ka birhen nga ulay, no? Hallelujah. So nagiskot maigsoon sa usa ka birhen o ulay sa ato pa maigsoon wala pa gyoy naka tandog, no, sa maong babae maigsoon o nakahilabot kaniya, no? Hallelujah. Kung tungod kay ang gisulti din ni maigsoon nga sama sa usa ka birhen, no? Usa pa ka birhen sa to pa wala pa maminyo maigsoon ug mato pa nga ulay usab, no? Ulay sa ato pa maigsoon kana bang nagpakita nga siya maigsoon timos, no? O sa English ba maigsoon pure maigsoon. Hallelujah. So siya ingon nga birhen, wala siya mahilabti, wala matandog maigsoon, wala nakapanghilabot kaniya maigsoon, o siya usab maigsoon ulay, no? Pure gid siya maigsoon nga birhen maigsoon, no? Kanang tinuod gid siya, no? Kung isgutan manggaling ulay nga birhen maigsoon. Pure, no? Wala gyoy kana bang ikasaway, no? Hallelujah. Kung ulay maigsoon, hallelujah. Wala ba ikasulti maigsoon nga hugaw, wala ba pasangil kaniya maigsoon nga daotan, no? Tungod kay siya maigsoon gihulagway man sa usa ka birhen nga ulay, no? Wala gyud unsa ba sulusama nga kahugaw maigsoon nga makita diha kaniya. Hallelujah. So kuan gid siya maigsoon, pure siya maigsoon. Hallelujah. Nga birhen, no? Nga wala gyud tandog o wala siya maigsoon mahilabti sa bisan kinsa, no? Versikulo 3 ating padayon. Apan nahadlok ako nga maingon nga si iba hinglimbungan sa bitin pinaagi sa lipat-lipat niini ang inyong panghuna-huna pagapay sa laagon gikan sa maminatud-on ug putli nga pagkamahinalaron kang Kristo. Praise God. Hallelujah. So dinhi sa maigsoon naisgutan maigsoon si iba, no? Nga diin maigsoon si iba ang atong ginikanan. Ang unang babae maigsoon nga gihimo sa Dios sunod kang Adan. Sa diha nga gihimo sa Dios ang tao, o gihimo niya maigsoon usab si iba nga mahimo niya nga kapika sa kinabuhi, mahimo niya nga asawa. Si iba maigsoon mato pa hinglimbungan sa bitin, no? Siya maigsoon na nalimbungan, no? Siya maigsoon
mato pa na himo nga nailad siya maigsoon sa bitin nga mao si Satanas maigsoon, kay kini ang bitin dinhi maigsoon nagisgutan, naglimbong kang iba mao man kini maigsoon si Satanas, no? Ang kaaway sa Dios. Ug mato pa, apan nahadlok ako nga maingon nga si iba hinlimbungan sa bitin pinaagi sa lipat-lipat niini. So aduna tungod sa iyang lipat-lipat, no? Nalimbungan niya maigsoon si Eva, si Satanas, tungod sa iyang paglipat-lipat niini maigsoon. So aduna siya mga paagi maigsoon. Unsa giunsa niya paglimbong maigsoon si Eva pinaagi sa iyang mga lipat-lipat, no? Kini ang lipat-lipat maigsoon pakita kini maigsoon sa nagkadaiyang klase, no? Sa paglimbong, no? Sa diha maigsoon nga ang usa ka tawo maigsoon gamitan maigsoon siya og paagi nga lipat-lipaton siya maigsoon aron siya malimbungan. So daghan ang paagi maigsoon nga himuon sa maglimbong kaniya, no? Daghan unsa ba nga mga estratehiya maigsoon o mga teknik kutob sa mahimo maigsoon siya malimbungan, no? Si Satanas maigsoon mo kini ang gihimo kang iba, no? Pinaagi sa iyang paglipat-lipat iya nga nalimbungan sa iba. Ug mato pa usab ang inyong mga panghuna-huna pagapahisalaagon gikan sa maminatud-on ug putli nga pagkamahinalaron kang Kristo. So mo kini maigsoon ang sulti ni Apostol Pablo nga basin usab nga sa inyong hunahuna sa mga Kristohanon sa Corinto, mato pa mapahisalaag maigsoon pagapahisalaagon gikan sa maminatud-on ug putli nga pagkamahinalaron kang Kristo. So ang ilang hunahuna maigsoon malimbungan pinaagi sa lipat-lipat maigsoon sa kaaway nga mo si Satanas, ang yawa. Ug mato pa diya sa ilang hunahuna pagapahisalaagon maigsoon gikan sa pagkamaminatud-on. So adunay pagabuhaton si Satanas maigsoon nga mapahisalaag niya ang hunahuna, no? Iya nga bapa maigsoon iyang makuha maigsoon kung unsa ka sincero, no? Ang mga tawo maigsoon sa diha nga mapahisalaag sila maigsoon sa ilang mga hunahuna. So mapahisalaag sila maigsoon sa diha nga adunay mga buhat maigsoon sa kaaway ni Satanas nga mawala ang ilang pagka-sincero maigsoon diha silang hunahuna, mato pa ang pagkamaminatud-on, no? Ang pagkamatinuoron unta maigsoon. Hallelujah. Uban sa putli nga pagkamahinalaron kang Kristo. So inay nga sama lagi sa usa ka asawa maigsoon nga andam na nga mahimo nga aduna nay mga asawa kaniya, aduna nay mahimo niyang bana apan tungod maigsoon sa pag lipat-lipat kaniya maigsoon, malimbungan siya maigsoon, mawala ang iyang pagka matinud-anon mato pa maigsoon. Hallelujah. Ug mato pa mapasalaag ang iyang hunahuna. So mawala si maigsoon sa husto nga paminsar maigsoon. Ug mawala ang iyang pagkamatinud-anon ug mato pa og putli nga pagka mahilararon kang Kristo, no? Kini maigsoon ang pagkamaminatud-on unsa siya ka sincero unta maigsoon
uban sa putli o pagka mahinalaron gayud maigsoon, no? Putli nga halad diya kang Kristo maigsoon. Hallelujah. So kini ang putli maigsoon nagpakita unsa maigsoon usab ka limpyo, no? Kung atong ipalawom ang pulong putli maigsoon, anaa diya ang kahinlo, no? Ang kalimpyo nga pagka mahinalaron ang kalimpyo maigsoon nga halad maigsoon. Hallelujah, no? Kang Kristo. So ang ato nga kinabuhi usab kita nga mga Kristohanon sa Dios maigsoon. Hallelujah. Kita nga mga katawhan sa Dios o kita nga mga Kristohanon, ang atong kinabuhi maigsoon gipakasama kita maigsoon sa usa ka babae nga birhen maigsoon nga mahimo nga pangasawunon ugma maigsoon sa umaabot sa atong Ginoong Hesukristo. Sa diha nga iya na kitang pagakuhaon ang iyang mga pinilig mga linuwas, kita maigsoon mga tubang sa atong Ginoong Hesukristo, sama kita maigsoon sa mga birhen nga ulay, no? Kitang tanan ang iglesia nga mao ang iyang lawas maigsoon dito sa sulat ni Apostol Pablo sa 1 Corinto 12:27, kita maigsoon ang mga bahin sa lawas ni Kristo, no? Ug nga kita maigsoon gilagoy usab sama sa usa ka balay, sulat usab ni Apostol Pablo sa Efeso 2:21-22, mahimo kitang iyang panimalay, no? Kung kita panimalay maigsoon gilagoy nga kinahanglan anaa diya ang kahinlo, no? Hallelujah. Kinahanglan nga makita ang kaanindot sa usa ka balay maigsoon kung kini mao nga balay maigsoon mahinlo siya, no? Hallelujah, limpyo, walay mahugaw nga imong makita. So mao sa maigsoon ang iglesia sa Dios nga mao ang balay sa Dios nga mao kita ang iyang iglesia. Kita nga makatawan sa Dios. Kinahanglan maigsoon nga sama sa usa ka balay nga hinlo maigsoon ang usa ka balay, no? Aron nga aron ang magapuyo nini maigsoon anaa maigsoon siya sa komportable, no? Nga pagpuyo maigsoon diya sa usa ka balay kung ang balay kanunay nga hinlo, kanunay nga limpyo maigsoon. Hallelujah. Mao man usab sa atong kinabuhi, sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kinahanglan maigsoon nga walay mahugaw nga makaplagan dinhi kanato maigsoon, walay kahugaw sa sala o unsa man sulusama maigsoon sa mga butang nga makapahugaw. Una maigsoon ang kini ang sala, no? Hallelujah. Ug nga dinhi maigsoon, balik ta maigsoon sa atong teksto sa 2 Corinto 11 nga ingon nga ang iglesia sa Dios maigsoon nga mao'y pangasaunon sa atong Ginoong Hesukristo ang iyang katawhan. Ipakasama kita maigsoon sa birhen nga ulay, no? Hallelujah. O nga sama usab nga diin kinahanglan nga walay ikasaway, no? Hallelujah. Walay unsa man nga makapahimo maigsoon nga dili maayo, no? Sa diha nga moatubang ang usa ka
pangasaunon nga birhen sa iyang mahimong nga bana, kinahanglan nga walay ikasulti mahitungod kaniya maigsoon. Sama baka maigsoon nga siya nakalambigit sa lain nga lalaki usab, no? O siya nahugawan sa lain nga lalaki, no? Kinahanglan nga aya siya maisip nga birhen nga ulay kung wala gyud maisyu kaniya maigsoon nga dili maayo o buhat nga dautan, no? Hallelujah. Ug mato pa diri usab maigsoon hisgutan usab ang buhat maigsoon sa kaaway nga si Satanas sa diha nga iyang gilimbungan maigsoon si Eva, no? Kinahanglan ang usa ka pangasaunon kita ang iglesia maigsoon dili kita malimbungan sama kang Eva nga mawala ang atong pagkasinsero, dili unta wala ang atong pamaigsoon pagkamaminatud-on, no? Ang atong pagkamatinud-anon, no? Ang atong pagkasinsero maigsoon sa atong usa lamang ka bana kita ang iglesia maigsoon nga naghulagway sa atong Ginoong Hesukristo. Mato pa kita sincero maigsoon, kinahanglan nga dili kita mapaysalaag, dili kita maigsoon malimbungan sa unsa man nga paagi, unsa man nga mga lipat-lipat maigsoon ni Satanas kanato maigsoon diya sa atong pagtuo, pagsalig lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Ug mato pa uban sa kaputli ug pagkamahinalaron maigsoon. Hallelujah. Uban sa kaputli diya sa kahinlo maigsoon, sa kalimpyo maigsoon, hallelujah, sa atong kinabuhi diya maigsoon sa atong pagkamahinalaron maigsoon sa atong paghalad niini maigsoon diya sa Ginoo, no? Diya sa atong paghalad sa atong pag-alagad maigsoon, hallelujah, sa atong pagka masimbahon sa atong Ginoong Hesukristo mao kana maigsoon kauban diha maigsoon ang atong pagkamahinalaron, no? Atong paghalad, okay, magkauban man na maigsoon ang pagsimba o halad maigsoon sa diha nga mosimba kita sa Dios, mahimo kana nato maigsoon ang atong pagsimba kauban sa atong halad maigsoon nga atong kaugalingon. Mato pa sa sulat ni Apostol Pablo sab sa Roma 12 nga atong itugyan ang atong mga lawas ingon nga halad nga buhi nga mao kana ang atong espirituhanong pagsimba sa diha maigsoon nga dili kita magpahiyon nining panahon sa kalibutan karon. So mo kini maigsoon, hallelujah, ang gikinahanglan ang atong pagkamahinalaron diha sa Ginoo, ang atong paghalad kanunay maigsoon sa atong lawas nga buhi nga balaan, matarong sa atong pagkinabuhi nga Dios noon maigsoon, sa atong pagkinabuhi diha sa atong pagkamaminatud-on maigsoon sa atong pagtuo, no? Unsa ang atong pagkasinsero diha sa atong pagtuo, pagpangalagad kaniya lamang sa atong Ginoong Hesukristo, hallelujah, kay mao kini maigsoon ang kabubuton sa Dios, no? Mao kini ang plano sa Dios nga kita nga ang iyang iglesia nga mao ang iyang pangasaunon, ang iyang mga katawhan moatubang kaniya maigsoon, hallelujah, nga kita nga ang iyang iglesia kinahanglan nga walay ikasaway maigsoon, walay kahugaw. Atong basahon maigsoon sulat sa Epeso unsa ang hulagway maigsoon sa pangasaunon ni Kristo maigsoon nga mao ang iyang iglesia. Sa Epeso kapitulo 5 versikulo 25 paingon sa 26 o 27. Kamong mga bana, higugmaan ninyo ang inyong masigkaasawa, maingon usab nga si Kristo nahigugma sa iglesia, ug mitugyan siyang kaugalingon alang kaniya. O mato pa si Kristo nga nahigugma sa iyang iglesia. Ang iyang iglesia mao kita maigsoon ang iyang mga katawhan.
Kung mitugyan sa iyang kaugalingon alang kaniya. Versikulo 26, aron iyang balaanon siya sa mahinluan na niya siya pinaagi sa paghugas kaniyang tubig uban sa pulong. So ang iyang iglesia migsoon mato pa iyang gibalaan migsoon pinaagi migsoon sa paghinlo kaniya migsoon pinaagi sa tubig paghugas kaniyang tubig uban sa pulong, no? Sa diha migsoon nga gibalaan kita, gihinluan kita migsoon, nahugasan kita migsoon pinaagi sa bautismo sa tubig, pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, mao katuong paghugas kanato migsoon tubig. Mato pa uban sa pulong. So ang paghinlo kanato diha sa tubig una sa nabautismohan kita ug sunod diha migsoon mao ang pulong sa Dios. Nga diin migsoon ang atong kinabuhi diha na maigsoon nagabase maigsoon sa mga pulong sa Dios. O mao kana maigsoon nga sulat usab maigsoon ni Apostol Pedro nga kita gipanganak pag-usab maigsoon pinaagi sa nagapadayon nga pulong sa Dios. Atong basahon maigsoon sa makadiyot sulat ni Apostol Pablo. Apostol Pedro. Apostol maigsoon. Dinhi maigsoon sa sulat ni Apostol Pedro sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 23, kamo gikaanak pag-usab dili sa binhi nga madunot ra kun dili sa binhi nga walay pagkadunot pinaagi sa buhi o nagapadayong pulong sa Dios. Hallelujah. Sa ato pa migsoon ato pa kita gipanganak pag-usab, kita natawo pag-usab diha maigsoon sa binhi nga dili madunot mato pa maigsoon. Gipanganak pag-usab dili sa binhi nga madunot ra kun dili sa binhi nga walay pagkadunot pinaagi sa buhi o nagapadayon pulong sa Dios. Hallelujah. So diha maigsoon hallelujah. Dinhi sa Efeso nagisgot may tungod maigsoon nga ang iglesia gihinluan sa Dios maigsoon. Gihinluan sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi maigsoon sa paghinlo kaniyang tubig uban sa pulong, no? Sa nagapadayong pulong sa Dios. Versikulo 27, aron sa iyang atubangan ang iglesia ikatanyag diha sa katahom niini nga walay buling o kunot o bisan unsang sulusaman niini aron magbabalaan siya og dili masaway. So mo kini migsoon hallelujah. Nga pinaagi sa paghinlo kaniya migsoon sa iglesia sa iyang katawhan, diyang nahinluan kita migsoon pinaagi sa tubig uban sa pulong aron nga sa iyang atubangan diha kita maigsoon atubang kaniya. Ang iglesia ikatanyag diha sa katahom niini. So ikatanyag maigsoon, ikapresentar sa katahom niini nga walay buling o kunot o bisan unsang sulusaman niini aron mabalaan siya og dili masaway. So mo kini maigsoon ang hulagway maigsoon sa iglesia. Nga kinahanglan maikapresentar maigsoon sa atong Ginoong Hesukristo ang iglesia nga matupa walay buling. So walay lama maigsoon sa kahugaw, no? Walay buling o kunot, no? Walay kana bang gumot maigsoon. Bisan unsang sulusaman niini. So wala gyud gamay nga makita maigsoon nga ikasaway, no? Aron mabalaan siya og dili masaway. So hallelujah. So mo kini maigsoon ang gusto sa Dios nga hulagway maigsoon sa iyang iglesia sama sa usa ka pangasawon nga diin ikatanyag kaniya maigsoon nga walay ikasaway diya sa pagkabalaan maigsoon magpa walay buling walay kunot bisan unsang sulusama maigsoon hallelujah. So walay makita nga dili maayo maigsoon hallelujah. Balik ta maigsoon hallelujah. Praise God. 2 Corinto 11 bersikulo 3. Apan nahadlok ako nga maingon nga si Eva hinambungan si bitin pinaagi sa lipat-lipat niini ang inyong panghuna-una pagkabeslaagon gikan sa maminatud-on og putli nga pagkamahalaron kang Kristo. So kinahanglan migsoon
magapadayon kita maigsoon diha sa atong pag kinabuhi, diha sa atong mga hunahuna, at kinahanglan dili kita maigsoon mapahisalaag, no, dili kita malimbungan, dili kita malipat maigsoon sa kaaway nga mao si Satanas sa unsa man nga paagi na iya kita malimbungan. Nuno kinahanglan kita maigsoon magpadayon sa atong pagkamanunod-on, padayon kita nga sincero, padayon kita maigsoon diya sa atong pagtuo, diya sa kaputli, uban sa atong mahilararon, no, uban sa atong paghalad maigsoon diya sa atong Ginoong Jesucristo, sa atong lawas nga buhi, diya sa atong pagsimba kaniya maigsoon. Hallelujah. Sa kanunay, hallelujah, sa tanang panahon, sa tanang adlaw maigsoon. Hallelujah. Diya sa pagkinabuhi nga balaan maigsoon sa atong Ginoong Jesucristo. Sa katapusan maigsoon, hallelujah, sulat maigsoon sa pinaliyag, nagisgot may tungod kabahin sa unsa ang pagkabulahan maigsoon sa iglesia nga diin nga maoy gihulagway maigsoon nga pangasaunon maigsoon sa atong Ginoong Jesucristo. Dinhi maigsoon ang giisgutan ang panihapon sa kasal sa Kordero, no, sa Pinaliyag 19. Pinaliyag 19 bersikulo 7 paingon kita maigsoon sa 9. Mato pa dinhi maigsoon, managhugyaw og managsadya kita og ihatag ta kaniya ang himaya. Kay ang kasal sa Kordero nahiabot na, ug ang iyang pangasaunon nakaandam na sa iyang kaugalingon. Og sa pangasaunon gitugot ang pagbistig lino nga manipis, masidlak ug maputli. Kay ang lino nga manipis mao man ang matarong binuhatan sa mga balaan. Praise God, hallelujah. So klaro maigsoon, dinhi giisgutan maigsoon managhugyaw o managsadya kita og ihatag ta kaniya ang himaya. Kay mato pa ang kayang kasal sa Kordero nahiabot na. Dinhi maigsoon sa sulat sa Pinaliyag, giisgutan dinhi maigsoon ang pag-abot gyud sa kasal sa Kordero. Ang atong gisgutan maigsoon sa sulat pa sa maigsoon sa taga Korinto, nagisgot kini kabahin maigsoon nga diin ang iglesia gi kasaad na maigsoon ni Apostol Pablo, no, ang mga katawhan, no? Kitang iyang mga katawhan, kitang iyang mga linuwas, iyang mga pinili maigsoon dito sa sulat ni Apostol Pablo sa taga Korinto, gikasaad maigsoon sa usa lamang kabanang mao ang atong Ginoong Jesucristo, na maasawa kita maigsoon, no, mapangasawa kita maigsoon sa atong Ginoong Jesucristo, kita ang iglesia. Kinahanglan maigsoon gihulagway kita nga sama kita sa usa ka birhen nga ulay. Og dinhi maigsoon sa Pinaliyag, gisgutan dinhi maigsoon mao na gyud ang kasal maigsoon sa iyang iglesia, mao na ang kasal maigsoon pag-atubang maigsoon sa pangasaunon nga mao maigsoon ang iyang iglesia, ang iyang katawhan sa pagpakasal maigsoon sa Kordero nga mao maigsoon ang atong Ginoong Jesucristo. Ato pa maigsoon, managhugyaw o managsadya kita og gihatag ta kaniya ang himaya. Kay ang kasal sa Kordero nahiabot na, og ang iyang pangasaunon nakaandam na sa iyang kaugalingon. So nakaandam na maigsoon. Dito kita maigsoon sa Korinto, kita maigsoon gikasaad og dinhi maigsoon o dinhi kita nakaandam na maigsoon. So diha nga kita nagtuo o padayon maigsoon sa atong pagkamatinud-anon, sa atong pagkasinsero maigsoon, pagkamahanlalaron maigsoon diya sa atong Ginoong Jesucristo, mao kana maigsoon nga kita naandam na maigsoon. Hallelujah. Og sa pangasaunon gitugot ang pagbistig lino nga manipis, masidlak o maputli, no? Hallelujah. Kini mato pa kay ang lino nga manipis mao man ang mga matarong binuhatan sa mga balaan. So dinhi maigsoon mato pa
gitugot ang pagbisti og lino nga manipis, no? Mo kini migsuon ang atong hulagway, no? Nga sa atong kinabuhi karon, hallelujah, kita nga ang iyang iglesia, kita ang pangasaunon migsuon sa atong Ginoong Hesukristo. Gihulagway kita migsuon nga kinahanglan kita migsuon, magabisti kita migsuon og lino nga manipis, masidlak o maputli, no? Maputi, no? Hallelujah. Kini migsuon ang lino nga manipis mao man ang mga matarong binuhatan sa mga balaan. So sa diha sa atong kinabuhi, kita nagkinabuhi migsuon diha sa pagkabalaan ug sa atong mga buhat, ang atong mga buhat mga matarong binuhatan. Praise God. Hallelujah. Mga matarong binuhatan sa mga balaan. So ang tanan nato nga mga buhat maigsoon matarong diha maigsoon sa atong pagkinabuhi nga balaan maigsoon. So bersikulo 9 katapusan, og ang manulunda mingon kanako isulat kini, bulahan ang mga gipanggdapit ngadto sa panihapon sa kasal sa kordero, og siya mingon kanako kini mao'y tinuod nga mga pulong sa Dios. Hallelujah. Ato pa, bulahan ang gipanggdapit ngadto sa panihapon sa kasal sa kordero. Praise God. Hallelujah. Mao kini migsoon, hallelujah, ang umalabot migsoon ang kasal sa kordero nga mao migsoon ang kasal sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang iglesia migsoon. Sa diha nga makauban na kita migsoon sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Ug nga didto migsoon sa iyang ginharian. Ug mato pa migsoon sa pinadayag 20 nga maghari kita kaniya migsoon sulod sa usa ka libo ka tuig migsoon. Hallelujah. Ug nga dihaon niya migsuon sa bagong langit ug bagong yuta, ang bagong Jerusalem, magapuyo kita migsuon kauban sa Dios sa wala na unyay katapusan migsuon. Hallelujah. Daligon ang Dios migsuon sa mga pulong, hinawat ang matag usa migsuon na panalanginan sa mga pulong sa Dios nga ato karon nga ginatun-an ang may tungod sa iglesia ug sa atong Ginoong Hesukristo nga kita migsuon gipakasama migsuon sa pangasaunon nga gikinahanglan nato migsuon nga mahiabtan kita migsuon sa pagbalik sa Dios nga sama sa birhen nga ulay migsuon. Hallelujah. Kita maandam nga kita migsuon nakabisti migsuon matupa sa lino nga manipis nga maputi migsuon nga matupa diha sa matarong nato nga binuhatan sa atong pagkabalaan migsuon. Hallelujah. Dalagon ang Dios magapanayon kanatong tanan og daghang salamat.